hala, mang grocery ming duha sa akong anak mga bayot. Alas 11 na sa gabi idre pero mapay mo pagpang grocery. Si hay nak. Tugnaw kaayo mga bayot pero Lavern ang inyong inahan. So nagpaabot ko daring mo greening signal dire aron mga adto nami. So ang inyong inahan gatulog na pud sa kariton sa akong anak mga bayot. Kay nani may gyud kinabuhi may nahanta. Ug asa dapitan ng ang singalan na asa dapitan ng anayon to gyud ang baktin. Kay mabilin lang ang tanan ay lang akong anak. Lahi gyud. Di gyud pareha sa una. So na nami hapit sa city mga bayot. Lami kay ang city o siga na sa gabitoon pa og nalapan na mituon akong panglantaw nakita sa imong nawong lisyo. So city na siya mga bayot, December naman god so na ay mga lightning. Akong anak ko murag pisong na hopsan. Giputos na kog mayo. Tawa ninyo. So musulod na may mga bayot. Bawal ang video sa sulod kay ambot nganong bawal. 2 hours later. Human ako kumpra mga bayot, mag-alas 2 na sa kadlawon dire pero ang mata ni Tabib gasiga pagyapon Lavern kay mo na gyud kinabuhi og inahan, mainatay na ta ba. Ngayon, ang anak natulog. Tawa ninyo. So may pagkatulog niya. So ako gatulod. Then why lang ako ang mga gipinalit gibutang nako sa ilalom sa iya ang sakyanan. Nagpalit ko diri og karning manok hol kay ugma ako ang lutoon. So nay nang gi halok diri mga bayot oh. Ambot og nag-uyab siguro ni. Daghang mga tao diri mga bayot. Gasunod ko kay kanang dili ra ta makidnap ba kay bulahan og makidnap naray makatabag pero di man ni mabukidnap ning nawungan kay wa may makidnap ani diginoton man kayo god pero okay ra. Tawan ninyo akong inistoryahan ano na ay sana aso lumikan sa kabugnaw dayon kuan ka na ako ang mga kagupa manggod nagipangatiman nila mga business lagi kanang namaligya lagi slag lugod pa kang og kuan buyo so marang busy sila man ang ako ra usa diri duha man isang anak gatulog pa kuan niya akong anak so naimulan taon ako ba na matingala og sa akong gipangyapat kay naggani naman ako i-share ninyo. Dagan kay tao sa city karon kay Christmas na hapit or New Year na hapit na malit na sila og ilang ipanghanda. Ang mga tao mo lantaw nako kay lantaw nako ako ra man gyud nalain siguro diri kay ako ra man oy Pilipina ba nga nangumpra. Dayon dito sa lagang ako. Dayon dito na ako sa cashier. Hiningon pa kayo og mayong gabi hi. Pero ang akong gistorya ilang language. Then ningon siya nako og nakabalo na ba ako sa ilang istoryahan tanan ko nga. Yes. Pero ang akong ginistoryahan in Armenian. Dayon ningon siya manlades na dire. Maayo noon, very good nano ba. Dayon dagang siya gistorya. Gano-ano ra po ko. Amot sa tingin pag-istorya. Ang upano ko pasabot. Gano-ano ra ko. Pero kasabot ko sa iya ang inistoryahan niya. Imuan ni tanan, ni nana, mo ni imo ang payment. Kanang sa imo ang card. Nanarod kasabot na ko na. Mga kuan ba, mga dili ra kay laglom nga mga inistoryahan. Pero mga laglom mag-inistoryahan, di ko kasabot pa eh. Sunan ako 3 days sa dalan mga bayot. Main road na siya din ha. So, murag diri ra siguro tama na akong video aning karsada kay murag ikapoy nagugtulod sa akong anak purya buyag. So, see you later sa balay mga
bayot. So agian na to ng shop sa ko ang kapika sa kinabuhi din ha. Unsa man ang trakan signal man ang igura gani gilantaw igura ko ga video ba signal man siya kurata kay nga track dire ay videohan ra gani ba pilang sakyanan mo signal man ay parang kawatan ta ni maalaan na ra patag kawatan ning nawungan ni hapit na ko sa balay mga bayot doon na lang yun ako ni Suryano na muragan na ni Garillo ko gaaso sa kabugnaw. Wa pa gani guys no. Pero gibalita man diri ganina nga mag-snow kuno karong adlaw pero wa man guys to pero tugnaw lang kayo. Murag ugma siguro ni mag-snow. So ug mag-snow manggawas mi duha sa akong bahandi kay akong padulahon siya sa snow kay may na naman makadula akong bahandi ako lang siyang pusto og maayo ba.